Malaysia. Valencia. Punta sa Malaysia dani. Ayaw niya? Sarap na kabayang tikod. Libog na sila. Kaya pedas gabiin, naglibog. Gamay yung kwarta, naglibog sila. Ano sa para pigib? Kuha na malagi ka, giinjik ka na malagi ka sa bitong ka. Kuan sa kubid. Ay guys, ito ang anak ng pinsan ko. Dito sila nakatira. Tapos maghanda kami para sa kape. Wala, init palagi nilang. Ang taklob naman niya ay gaangat. Ilang manok na ako init. Pau ato ni kuan pa hugasan? Oh, ha? Kara hugasan. Do ato din ni butang ng tubig daghan. Nag-init mi sa tubig kay para mamainit na dayon. Ito na ang tinapay. Eto na, na-ready na ang mga pan para sa coffee namo. Kasi kailangan na magbigay ng coffee. Ang ininit, wala pa nagbukal. Hinintay namin kumulo iyan para makabigay na kami ng coffee. Bigay namin. Isa ha. Yan ang mga bata. Kunin mo na para tag-edit. Ana, isa-isa ha. Mana? Ito na guys. Kurang kulang kan ya. Oh. Sindaran ang gayon ah. Yan sindaran. Lamsiga madi kayo ni siya no. Kuya kamot. Pagdungo pagkayo pa. Pagdungo ay di ka kakuha. Oh, ina na tritsi ba. Kagakuha ya ulo. Na dato po. Inanglan na to siya kasukar. Pero nga. May ni mas upo. 1/4 lang. Iglot, para tong asukar ka. Ako ra glot di. Pagkabol ba ka? Kabul kayo. Pagawid ah. Yan ang kape. Ay, sa lubot. Lubot. Lubot na ino. Lah, hawa diha kay basig ma. Tambing no yan na. Diba? Ayaw na kay mag. Ayaw na siya. Buah.
sigwa. Dayon, pitsil, daw katungkuan. Na mga tasa. Mga gasan. Ano na lang lang. Ha? Oo nga. Ayan na. Iwag sa ko. Oo, harapit ito yung dali. Gitong laban takda. Yan, gato rin? Iitihan ko sa manok. Di araw. Ganahan ang manok na kagiti-iti. Siyaw tayo. Ayan. Okay, masapit tayo guys. Itiyan guys. Asa rapit Loy? Kana kuan kana. Dani? Oh. Ang kugo. Takugo? Oh, wala dia kan tanggugo kay danara. Dani na? Nara magud sa kilid ba? Wala na dia kay. Adapit? Dia. Kana yung gawiran. Dia. Oh, kana. Naa? Wala na. Apa gamay? Guys, naitihan ko sa piso. Naitihan ko sa manok. Naitihan ko sa manok. Grabe. Wala ko ni pan. Pili ko basta ako pan. Hoy. Bala mapili ko basta kay mawi. Ito na ang kape. Ha? Kuha na sila tanan sa kape? Ha? Dani ra magud to. Dani oh. Nara oh. Kana oh. Sa na sir. Ayo. Sa na. Bahi yang pagka-itigil dili ba mo? Bata pa manggod. Ha? Bata pa. Bata pa manok ya. Kalakam bata. Nawad ang iti. Itihan ko sa manok. May gani kay ang iti dili sa akong ulo, wala dito sa kape. May gani kay dili sa akong ulo, wala sa kape. Giitihan ko guys sa manok. Ang inang kuan. Ang inang wine. Nagkape na ka? Di ka kape? Mo lagi. A few moments later. Alas 4:30 na. Buntag na. Nabuntagan nami. Ayan. Mas maayo kinabuntagan. Siga na mong mga mata na. Kaysa wala na buntagan. Di ba? Ryan? Tinoo dili. Buntagan na pero presko pa yapon si Kikin. Kami na lang ang nabilin. Kay nanguli na sila. Nasa Ryan Polo. Ya, si Ryan, tikungkong na si Ryan. Kay gitugnaw. Ano? Ano? Anza? Di pa aga putyukan? Di pa aga putyukan. Tana Ryan ta? Ha? Ta? Awan na yan. Ta, bakihayag na. Yan. O, ihatod ko. Buang kulira. Ayon sa may muna-una kulira ka. Ay, bakit makaramdaman? Oo, siguro.
Ayan guys, early in the morning na. Kami na lang diri ang nabilin. Si Kikin. Tapos, si Auntie Inday. O si Rapi. Oh, si Alshel o si Papa. Si Ryan. Si Manong Nilo. Ayan guys, daghan salamat sa inyo ang tanan. Bye-bye.